Why she's scared? Takot ang aking mahal na anak. Gusto hawakan ang duck. Kaso lang, ang duck umiikot. Ikot-ikot din sila. Sunod-sunod. Dagan ang duck. Agoy kapal. Dagan, sunod-sunod pa sila sa duck. Gano'n. Kaya akong bana nagkaangka-angkay. Kangkang akong bana kayang tiil ba. Kalagot ko din mga music. Uy, makapiright untaan ni. Kalagot. Taladagan ka sila. Tanaw na lang sila. Gusto gidak. Gusto gunitan sa anak ng hadlok. Hadlok pero gusto niya gunitan. Nasunod sila, balik na pa doon. Mabalik ko. Naniikot na andak, naiikot. Sunod na pa sila, sunod. Pag wala ka wala, mukimbot tapad na andak. Nidagan na andak. Okay. Ako gina ko. Kimbot ini ang dak. Kala ning kimbot yun ang dak. Sunod na po sila. Gihutoy nila ko aning kinabuyan dito.